Sa atong opening remarks, ihatag ko ning microphone sa atong MASTA President Paulino Ribamonte. Darrell, mayong buntag kanatong tanan. Salamat sa pagdawat o sa atong pinalangga nga mayor, o salamat kay sa tanan nga mainiton nga pagdawat niya sa akong paghangyo dito sa office niya. So ako ang akong gikasulti lang kang mayor nga mao kini para maihatod nga formal ang atong gitawag nga grupo, mutik-ot kita, mohoral kita nya. Bihangyo ako sa iya nga pwede ba nga ikaw ang mopahoral sa amo nga mga opisyal. Ang tubag ni Mayor, salamat nga oo siya. Mao to nga akong nihangyo ako siya, gisit niya atong Sabado. So maimportante man nga meeting si Mayor, so napospon kita Sabado, pero gisit niya sa pagkasara. So kaloy sa Ginoo ang panahon, niduyog ka nato nga wa gyud sing mga kakulian. Once again, kami nga grupo sa MASTA Madridejos Small Transport Association mipaabot og dako nga pasalamat sa atong pinalangga nga mayor, buutan, gitawag nato nga walang kalaban. Ang gusto niya kitang tanan nga iyang mga anak bilang isang usa siya kamhan sa lungsod, ang tanan iyang kaibigan. So sa katungong og tuyo sa atong grupo nga atong gisangguni kaniya tungod kay siya mang amahan nato sa lungsod. So akong gisulti na sa makapila ka beses sa akong mga kagrupo nga mao gayud ang nag tus up nga ila ko himuhon nga usa ka leader nini nga grupo. Sulti na kon sa ila kung buhaton man naton kini nga grupo, gusto na kon nga kita magkaugyon nagpamembro ka, but pasabot nga magpamembro ka naa kay makuha, makabenepisyo ka sa grupo nga imong ipasakupan. O sa may purpose sa imong pagpasakop, kung wa ka man lang sing makuha sa grupo, puros lang, basta lang ay may grupo nga gitawag nato nga ligasiya sa atong grupo, makatabang kita sa matagusa kanato, o ilabi na makatabang sad kita sa komunidad, makatabang sa usab kita sa ato amahan sa lungsod. Kay gani ang atong amahan din sa lungsod, dili man siguro siya magpabaya og andam siya og tagana nga modawat bilang mga anak niya. MASTA President Paulino Ribamonte sa iyang opening remarks.